pag-umangkon. Salamat kayo sa Ginoo kay nabot na din siya sa 18 na legal na din siya. Welcome kayo sa iyahan. Pagkamaayo sa iyahan. Akong mga wishes and declaration kay padayon man siya no sa iyahan pagkagwapa no ang akong mga declaration padayon sa siyang nasuklan karon na transformation ng ako yung ginapangayo sa declaration sa iyahan na padayon siya no magapamuhat bisan pa sa iyahang struggle sa iyahang kinabuhi. But salamat kay sa Ginoo kay naadyoy ang tanan mga paghitabo adunay mga purpose. Salamat kaayo nga ang akong mga wishes nga kanang mag-enjoy pa gid siya sa iyahang life na as nga bata no dili na siya bata pero nagtuo ko nga bata pa yun si Kate no akong kuan sa iyahan mises na ako katagaan siyang maayong panghuna-una sa ato buhay na Dios kanunay wagagiya kaniya no sa tanan niyang mga plano sa iyang kinabuhi no akong declare na magmadaogon siya sa tanan nga mga pagsulay o mga problema sa iyang kinabuhi magmadaogon siya tungod kay ang Dios no magapamuhat sa iyahang kinabuhi no ang akong mga wishes bisan pa sa tibok niyang pamilya no maangkon nila ang kadaugan bisan pa sa iyahang pag-eskwela no na makalampos kayo siya pinaagi sa tabang sa ang buhi ng Dios tagaan siya kanunay o kusog ingon man ang maayong panglawas no na ihatag sa ang buhi ng Dios o ingon man good kanang knowledge and wisdom na ihatag sa Ginoo kaniya nga ang mga maayo nga mga butang kanunay niya mahinumduman. So kana lang happy birthday kid mag-enjoy ka so sa imong birthday karon no kanang bisan imong ani lang no ato ang imong celebration but dako kay akong kalipay na nahingo ni karon no nga kanang mga pinakura no salamat kay sa Ginoo kay matigbabaw kay ang gugma sa matag usa o dalay ko ng atong buhi nga Dios nga mao lang nga akong prayer and declaration sa imuha nga padayon ka no nga mahimong buutan nga bata ito sa Manigarillo na okay so thank you.